Nganong musamot man tagkalisod kitang mga pobre. Abi ninyo tungod na sa mga tentasyon. Daghan kayong tentasyon ning kinabuhi. Pobre man gid ta pero matintal ra man gud ta. Pero ning mga bisyo, matintal man ta sa bisyo. Inom, kanang sugal, bisyo man ang sugal. Sigarilyo. Karon daghan kayong sugal rong panahon na mga online. Mo nang kita pobre kay ta, musamot tagka pobre kay matintal man ta sa sugal kay tungod kay nanimpalad man ta nga basig makadaog. Mao nay atong angay nga likayan, pero bisag unsaon natong likay di ta kalikay kay daghan lagi kayong maninintal. Matintal gyud ka. Kay daghan man mo kuhit-kuhit nimo, matintal man ka. Nang iduot tag samot sa kapobrehon. Hantod nga makapangutang na ta tungod kay natintal man ta sa ubang mga bisyo. Lisod oy, kana magkalisod-lisod ka. Pareha na karon imong sweldo minimum ra. Unya matintal kasi imong barkada. Pagdawat nimo sa sweldo di ka mauli din sa inyong balay. Matintal ka sa barkada sa inom-inom. Nagplano ka nga usa ra ka botelya, hantod nagpagkahubog manginit na ka, nakalimot na ka, nahurot na imong kwarta. Pag uli sa inyong balay, awayon ka sa imong asawa, kay wa na kay dalang kwarta. Nya wala pay bugas, walay sudan, di perting gubuta. So wala pa ta natintal sa barkada, nagplano magita nga tigumon na to atong kwarta. Dalon na to sa atong asawa, kay aron malipay sila. Tungod lagi kay daghan kayong maninintal ning kalibutana, mo nang maglisod kita. Mo na pinakalisod na tong suklan. Maglisod kay na tong talikdan kanang matintal ta. Abi nimo kining ilimnon maoy tinuod nga makapalimtanon. Malimtanon ka. Kay ngano ug kana mahubog na ka, nya nanginit na ka, nakalimot na ka nga na kay obligasyon sa inyo ha. Nya imong kwarta nahurot na gasto kuyog sa imong barkada. So wala pa ang sweldo, grabe nimong plano nga budgeton imong kwarta sa bugas ug mga sudan para sa imong pamilya. Munay number 1 nga hinungdan nga magubot ang inyong pamilya. Number 1 nga problema ang kwarta. Kaysa sudan gadaginot gabudget ta, gamantinil tag-utan, gabulad-bulad rata. Pero matintal ta sa barkada, red horse atong giinom, may pulutan pa. Mao unsaon man paglikay aning matintal ka sa mga barkada. Munay pinakalisod nga pangutana. Ang makapugong ana ikaw ra. Ikaw mo'y nagdala sa imong kagalingon. Muna ang angay nimong buhaton, unagi ka muuli sa imong pamilya, dayon ihatag ang kwarta, dayon usa pa ka moadto sa imong barkada. Samot na ug pamilyado ka. Nganong matintal man gid ta, kana kay tungod kay tao ra ta. Ang atong hunahuna dali ra madala. Mao palihog kog share ani nga video og nakatabang ni sa inyo ha. Daghang salamat kayo sa mga solid nga supporters, mga followers, ug kanang mga nasa abroad. Daghang salamat ninyo.